lang hilin eh. Hello, good morning. Tibok kalibutan, madung buntag, madung udto, madung hapon, katanan, tibok kalibutan. Sa gawas sa nasod, sa dapit lugar sa nasod, maadong adlaw. Salamat day Lord, salamat. Iwas ang tas bagdo, pero na kulimlim uwan-uwan, alindahaw, madung laman. Amping tanan. September 25 na, 26, birthday ni Rong Aliana. Nanawag na matong hapon, namuli makuno ko kay mga tusdag pang cake, mga tita kuno, panghatag mga cake, saan ang ta, sama pakuslag ko. Pasalamat di po ko, taas-taas hang bagawa. Okay, tarang video pila kadlaw kay nabisi. Pasalamat ko sa mga taong ning bati sang adlaw na tawahan das ni aging adlaw September 21 ika-58 karon pa ko nakaatubang ni Dios. Bin naman yung ayo. Good morning ma'am. Ug labi na das ang igagaw sa San Isidro. Daghang salamat kaadto. Amping kanunay diha. Ug ni Ma'am Thierry Ulrich, salamat kaadto sa mensahe. Ma'am Vilma Makabalo, Pili sa Taghap, salamat. Ma'am Sara Laila Amid, minabadjud kag ikaw may kinaunhan. Salamat kadto ang pintang tanan, labi na dihas Manila, nila Upaw. Kay nadiha ba ang bagdo, daris ato buhol hinungaw ra ang pintang tanan. Labi na Ma'am Ilina Orada Kanyite. Good morning Ma'am. Kamusta? Diha sa Davao, Ma'am Vilma Makabalo. Salamat kaadto. Yung tanan di magsatag-sagsaan. Salamat. Salamat kaadto. Bernice Dayron. Malagron birthday Aliana. Buhatong takaw sa Isidro. Bisa magparahon Ma'am. Dahil ako, hapit na po mahuman nagtrabaho ng Merlin. Pila na laman, kadlaw ni sila daan eh. Kamusta mong tanan? Kahikay na bumog pamahaw. Ako naghikay na ko. Luto na ko. Adobong taong. Adobong taong. Hipagkitaan yung hang luto ron. Adobong taong. Mulit sa dekong Aliana o happy birthday. Aliana. Yaragang sedan ron pang Friday. Corn beef with egg. Buwad pinakas o buwad bulinaw. Buwad nga bugo na bulinaw. O gulay nga adobong talong. Manihang pasidas mga trabahante ron. Wa malrigi prepare nga baon kay mga klase. Mora ni ilang sedan ron pamahaw. Asa? Makalog ng Burganos. Makalog ng Burganos dia. Burganos. Ronaldo. Mahaw. Mahaw ko no mahaw. Mahaw. Manito na. Sabaw, tambaw, tugnaw. Sinabaw, isda. Baka pag alubati. Dati. Nuto na sila, nuto na. Ready na kahang merinda nila ron. Kaya tugnaw man. Na ako binignit nga. Kuan. Inato. Huway sagol. Bisaya. Kamutira. Saging o gabi. O bugas. Di pa dun pilit. Basta init. Tamain tanag di dyan sa mga nagtrabaho. Tara. Pailin-ilinan lagi painit kay kapon saging kasi naging lob kapon tong bugas. Kapon
hapon royang saging. Rapod lagi po ni saging. Darat taganan og merinda. Duk-duk-duk. Mugno nagkuan. Lunaw. Nilunaw kay may sagok ano man. Karlan, kamuti, saging, bugas. Nilunaw. Ug gisunuban. Kay tugnaw na si galindahaw. Manig update sa kangiling payag. Hapit na jud. Kwarto na laman ni dyan may wapa o kani. Tuwason. Ay wa mo kumatusan ni Sidro. Ako'y bantay ron. Ako'y engineer karon. Si Jamay Purman to tuwad-tuwad. Narisportahan naman na. Ito na naman may... Ano piling eh? Di man pilit, murag pilit. Murag pilit kaya agkuan man. Duha man kabuk Karlan. Di kuraw man ako. Dugang. Ito na mga bata. Midya rin kamay. Sampai sa saging man. Kasabangin hangin ng materialis na. Mga tanga nagresportahan kay manaman di patumban. Halo, mayong palis. Ako na pinagkaang nilunaw bitaw. Bilig-lig ni. Gamay ray. Sagol, kamuti, gabi, o saging. Hindi mo ay bilig-lig itong bilis kaya naman ito sago. May sago. Mamiling ayok, may palis. Mamiling gatag. Nilugaw. Kabastog now. Ito ko magpatrabaho sir din kita maglubad. Hani snack, hani isudan, kay balik-balik. Pangbuhol ng gahit na. Musta yung panahon dia o bagyo. Daliga. O alindahaw. September 26, birthday mga yana. Nawag ko subay, maka na. Ha? Nasila? Sana? Yan, apa to? Namanya? Yan na.
Alas ko na, sa oras ron. Kapoy nagkuan, oh. Kaya wala tingog. Hindi lali magkuan. Saan? Nusa. May kalibutan. Pwede kasako na hulot siminto. Dagan rin, oh. Diyan, oh. Hindi pwede nipisin roll, siminto. Ha? Ibilado man. Ha? Ibilado man lang magdagto. Ah, tapi mong di pukuan. Ibilado. Kuan man lang. Basta-basta magkuan pa tiles, katulad nga naman tumatiles. Nagaba umingo ako na level. Ha? Ako na level lado ng imo. Hindi naman ito tumatiles. Naba may lao. Binil na naman to. Ha? Binil. Ang binil, maghanap ng pagsiminto. Ha? Ang binil, maghanap ng pagsiminto. Kuha na yung puso. Ayan. Taklap na? Uy, bukbuk na. Murag pintura ba? Ay, palanay na. Murag katong naipuwa nga siminto. Ni, ay. Murag na siya sa kuhan. Ah, di na naman to. Tumbang. Kasi pala itong bahay. Matong na naman to. Wali na naman to floor mat. Aw. Kitag sarap po may tao. Kung gawin po dyan. Pumata na naman itong ito ni Mahuman. Ugma, kwarto na sila. Tuwas kilid. Mga layas na sila.